Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Unuhan sa mga balita sa Sairi 47. Second dose sa mga minor de edad. Sa dakbayan sa Sugbo nagsugwak. Dry run sa mobile procession alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño. Nagmalampuson. 150 ka mga pamilya nga nawadan og panimay. Human mi olbo ang duha ka sunog sa dakbayan sa Mandawi. Samtang dunay kawani sa Mandawi City Hall positibo sa gihimong surprise drug test. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RFN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa dugonang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andicoy. Kini ang Sairi 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, linya sa mga minor de edad nga nagpabakuna sa ilang second dose sa COVID-19 vaccine misugwak diya sa Cebu City Sports Center. Cebu City Health Department nawagan kon mahimo dili mga dlawon og linya aron malikayan ang dili maayong mga panghitabo. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Gihangyo ni Dr. Jeffrey Ibones, Officer in Charge sa Cebu City Health Department ang katawhan sa syudad sa Sugbo nga magpabakuna kontra COVID-19 nga dili mga adlaw ug adto sa mga vaccination sites. Kini human nga nakadawat siya og report nga diha sa gym sa Cebu City Sports Center kun diin gipahigayon ang pagpamakuna sa second dose sa mga batan-on nga nagedad og 12 anyos ngadto sa 17 anyos ang giingong nangadlaw og linya. Mato ni Dr. Ibones ang tanan nga nilinya maakomodar. Ilabi na nga dako og lugar ang vaccination site nila diya sa Cebu City Sports Center, dagan og personnel di inapulo ka bukang ilang vaccinators. Kaya ra gyud ni nato no, ay lang sad kayo mo pag sayo kay unaw ngit-ngit kay inyuha, pagpadong diri risgo no mas mayo tanaw ninyo kasagaran hapon no natay tawo. Manang maningkamot gyud syudad sa Sugbo no nga mabakunahan gyud tanan nga ngay lami gamay pasensya no na ay mga kaning gitawag nato og kalibog usahay no daghan kayong tao hopefully tuning mahuman gyud ang bakuna basta unsay atong naakaron ato gyud hotdon. Nitong adlawng Sabado gibuksan sa Cebu City Government ang gym diha sa Cebu City Sports Center kini aron madungagan ang vaccination sites alang sa mga minor de edad. Human didto sa Robinson Cybergate misugwak sab ang daghang mga batan-on nga gustong magpabakuna. Diha sa Cebu City Sports Center karong adlaw second dose sa bakuna ang ilang giakomodar. Samtang sa Robinson Cybergate dunay first dose. Sa pagkakaron duha pa lang ang vaccination site sa Cebu City alang sa mga batan-on tungod kay padayon pangagiayo ang laing duha ka vaccination sites alang sa mga minor de edad diha sa CITU ug SWU Finma human naapektuhan sa bagyong Odette. Hinuon si Dr. Ibones miasoy nga ugmang adlaw ay andam nila ang SM Seaside City Cebu aron mahimong vaccination site sa mga minor de edad apan second dose lang gihapon ang ilang iakomodar kay nakita sa Cebu City Health Department nga daghan kayo ang magpabakuna sa ilang second dose diin baklag kini sa niaging tuig kay nahuno ang ilang vaccination tungod sa bagyo. Yes, natay gamay na close maguduhan nato ka site no mga dagko man to nga site. Ang atong CIT ug ato ang Southwestern University. Unya daghan ang abot man to silang almost 700, 1,000. But hopefully mahurot-hurot ni nato gyud karon si manahon na ang mga second dose.
Gisabutan sab nila nga ugmang adlaw alas 6 sa buntag magsugod na sila og dawat sa mga magpabakuna kay daghan na gyud ang maglinyaan ang orasa. Wala ray problema sab sa bakuna kini sigon pa ni Dr. Ibones. Deseme Padilla, CCTV News. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu wa una mo patuman sa mga lagda sa Alert Level 3 quarantine status. Kinihuman nga tukion pa karong adlaw na ni sa IATF ang ilang apelasyon. Ang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Inso. Wow, nagipatuman sa kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang lagda sa Alert Level 3 quarantine status. Kini magitugan ni Mayor Junior Dahong Chan subay nasad silang gihimong apelasyon nining adto sa Interagency Task Force kon IATF. Kay nunduman nga una nang girekomendar sa IATF nga ipaabot sa Alert Level 3 ang syudad sa Lapu-Lapu sugod kagahapon hangtod na sa Enero 15 kini gumikan sa pagsaka na sab sa critical care utilization rate sa mga COVID-19 beds sa Lapu-Lapu City Hospital apan giklaro sa mayor nga nasayop ra ang ilang encoder sa pagduso og datos ngadto sa Department of Health kun DOH pinaagi sa ilang collect tracker. Wala pa because we have still pending on the IATF. It was submitted Friday and since Saturday and Sunday there is no meeting. Karon pa nila i-deliberate nila ni Secretary Carlo Nograles. Malaw mo si Chan nga hatagan og konsiderasyon sa IATF ang ilang apelasyon. Din mag-meeting ang IATF karong adlaw aron sa pagtuki nini. Kini aron dili makasinati og kalisod ang mga uponganon labi na kung istrikto na sab nga ipatuman ang mga health and safety protocols ubos sa Alert Level 3 nga estado. Panghinaot ni Chan nga ipabilin lang sa Alert Level 2 ang quarantine status sa syudad. Wa pa hinon mahibaw si Chan kung unsay atubangon nga silot nitong nurse sa Lapu-Lapu City Hospital nga mao'y nag-encode sa sayop nga datos. Nana ang ato ang HR together with our city administrator Danilo Almendras probably there will be a suspension on that. Fatch Anthony Inso, CCTV News. Kapulisan sa dakbayan sa Sugbo mo pahugot daw sab silang uplan bulabog iguman curfew matag gabi human misulbong pag-ayo ang kaso sa COVID-19 dinhi sa syudad. Mga emnanan subling susihon matag gabi ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Human misulbong pag-ayo ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo, subling ipatuman sa Cebu City Police Office ang curfew nga kasamtang nga giluagan gabikan sa pag-igo ni Bagyong Odette nga nagbilin og dakong kadaot sa syudad. Matud ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga si melabay nga mga semana makita pa sa kadalanan aga mga tao bisan sa daom na nga kagabion. Tungod ni istriktuhon na sa kapulisan ang pagpatuman sa curfew aron nga inig gabi mamauli na aga mga tao og malikayan aga panagtapok nga peligro sa tinagdanay sa virus. Kita na to, especially considering sa datong mga hinglabay nga semana no nga sa Bagyo, and then nagkinahanglan sila og daghan sila mga kinahanglanon like for example tubig, so dili man sa dato na sila istriktohon kay nangita sa og fuel molinya. So karon nga wala na, so dili na to mahimo na siya nga excuse, so ato na sang ibalik og implement kung unsa gid to ang directive sa atong year. Panahon sa adlawan daghan usab aga manggawas ka mga tao og mosulod sa mga mall tungod kay wala pa man mo balik ang kuryente. Awhag lang ni Parilla ngadto sa publiko nga kanunayon lang ang pagsulob sa face mask tungod kay dali ang panagtakod sa virus tungod sa bag-ong variant ka Omicron. Muna ato ang problema kay allowed naman sila mogawas. Dili man na nato na sila mabadlong as long as nga magsulob sila og face mask, vaccinated, so wala na nato nagipugan, no? So mura na ato ang gihangyo sa karon ato sa nang gi-recommend sa MIR nga pahugtan na sa nato og balik og monitoring sa mga establishment nga imunit ang allowed regular nga musod ato natong ipa-implement katong last nga directive sa ato ang MIR nga only vaccinated ang allowed regular nga mugawas and mo atong i-accommodate sa mga establishments. Samtang magpaabot pa usab ang CCPO sa bag-oon nga luwatan nga executive order ni Mayor Michael Drama aron kapangandaman ang pagsaka sa kaso sa COVID-19. Arnold Bustamante, CCTV News. Lapu-Lapu City Epidemiology and Surveillance Unit nagtuo karon nga ang nanglabay nga selebrasyon sa Pasko bag-ong tuig ug ang pag-igo sa Bagyong Odette dakog natampo sa subling pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Ang dugang kasayuran ihatod ni Fatch Anthony Inso.
Dako ang pagtuo sa Lapu-Lapu City Epidemiology and Surveillance Unit nga ang mga nanglabay nga selebrasyon sa Paskog Bagong Tuig. Ingon man ang pag-igo sa Bagyong Odette mo hinungdan sa subling pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad. Kini magitugan ni Grace Karunggay, pangu sa City Epidemiology and Surveillance Unit. Matod niya nga kini gumikan sa pagkumpiyansa na sad sa mga tao diin dunay nahitabo nga pagtapok-tapok samtang kadaghanan ang wala na mosulob og face mask. Tungod kay kanang nahuman na ta sa ato ang Christmas celebration, New Year, unya ni labay sa dato si Bagyong Odette, which is ni kumpiyansa sa ta sa ato ang ano wala mostly atong makita na sa dalan wala na nagmask. So mo na ang resulta ni taas ang atong kaso. So from November January 4 nga usara atong case, pag sunod mga adlaw nagdoble na siya, so niabot na ta sa atong kaso karon og 75. Nasayran nga sa sayo nga bahin sa buwan sa Enero karong tuiga nakatala na og pagsakas mga kaso sa COVID-19 ng syudad. Kagahapon lang matod ni Karunggay nga nakatala sila og 30 ka mga kaso sa COVID-19 samtang ang ilang aktibo nga kaso ang mikabat na sa 75. Giklarohin ni Karunggay nga sa pagkakaron way kaso sa Omicron variant sa syudad nga natala. Nasayran nga gikabalakan sa uban nga ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa syudad posibleng gumika na kini sa pagsud sa Omicron variant dinhi sa nasod. Dili man kita makaingon nga kana siya mo na siya nga variant that unless atong na-send sa genome. So kinahanglan pag yun na siya og i-process sa genomics. So ang CTRL na ang mo identify kung kinsa to ang mga kinahanglan nato i-send for kanang sequencing. Sumpay ni ini padayon nga giawhag ni Karunggay ang publiko nga dili molugak og padayon nga motuman sa mga health and safety protocols. Hilabi na ang pagsulob kanunay sa ilang face mask. Foch Anthony Inso, CC Tianus. Manghatag ang kagamahanan sa dakbayan sa Mandawi og tangke sa tubig sa tanan nga mga barangay diha sa ilang syudad. Kini aron makatabang sa pagpundo og tubig taliwa sa kakuwang niini tungod sa nangaguba sa Bagyong Odette. Ang water tank makapundo og 2,000 ka litro nga tubig. Una niini napaandar na usab pagbalik ang barangay pinaagi sa mga hibid nagipaghatag usab samtang ikatakda usab nga mohatag sa 27 ka gamit nga aduna sila'y mahimo nga aplikasyon. Samtang makigtagbo si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ngadto sa kadagkuan sa Mactan Electric Company kun MECO. Kini aron pagtuki may labot sa reklamo sa mga upunganon kalabot sa ilang bayranan sa kuryente. Matud ni Chan nga dunay uban ang nireklamo gyud human nga taas gihapon ang ilang bayranan alang sa buwan sa Disyembre. Kini bisan pa man ug ang katunga nga bahin sa mao nga buwan ang way kuryente human sa pag-igo sa Bagyong Odette. So, I don't know say pamanagi na atong dili lang ko ka explicar kay ilaha man na usay mo usay kanang ang kanang mo reading bitaw. Ang mo reading mo ilala na pag uniform ba? Dili man mata-mata ka na bang pila ba consumption nimo may kag 29 ka o average lang ka nga 2850 ana ra ba. Pero wa ma-actual og tan-aw. So mura usahay siguro nga nana. So ato lang ipat kan siguro. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
with Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. You're giving your all in His glory.
Balik sa ato mga balita, gipangandama na sa Kapitolyo ang pagpanghatag og coupon sa mga maggamit sa mga tagbalay nga dunay ikapalit og mga construction materials. Kini bisan pa man sa nasinating kahasol sa usa sa ilang mga suppliers. Mao nga gipahimangnuan kini ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga magtarong sa ilang saad. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Labing dinali ang panginahanglanon sa mga Subuanon mao ang nakapaaghat ni Gobernadora Gwendolyn Garcia sa pagpahimangno sa pipila ka mga suppliers sa construction materials nga tumano ng ilang saad. Atol siyang nakalabay nga Facebook live streaming, giyagyag sa gobernadora ang kalisod sa usa sa ilang mga suppliers sa GI sheets kung quotation ang isgutan. Mato di Garcia nga usa sa ilang nasabutan sa mga supplier mao ang pagkuha sa gipurchase nilang 75,000 ka mga GI sheets kung mabayad man sulod sa kasimana. Apan nakita ni Garcia nga halos wala nito man sa ilang gisaad ang maong supplier. They are not allowing our trucks to withdraw the GI sheets. And where have you ever heard of government paying before delivery? If they think that we're going to run away and not honor our commitments, well, think again. This is the province of Cebu that you're talking about. Mao mipahad kini nga kung palabihon ang pagkamapahimuslanon, mapugos kini sa paggamit sa iyang emergency powers. Sanglit ana pa sa state of calamity ang Sugbo. Well, we are in dire need. And you know, there are some suppliers that are holding on to their GI sheet at this time of utmost need of the Cebuanos. I hope karma will reach you guys. Mausap kini ang iyang bahad ngadto sa mga hardware stores kinsa may pahimo sa sitwasyon. Maong ni mahal ang mga materyales sa pagpatukod og balay. Ug tungod dinhi, ang DTI-7 mipahimangno sa mga naisgutang tindahan nga di magpalabi og paborot sa ilang presyo. Mong suruyon og subayon nila ang mga hardware stores kung nituman ba sa ilang hangyo aron dili maisyuhan og show cause order. Apan bisan pa man sa nasinating kahasol, giandam na usab sa Kapitolyo ang pagpaymutang sa ilang na order nga construction materials ngadto sa mga LGUs. Samtang gipangandaman na usab nila ang pagpangapod-apod sa 5,000 pesos nga coupon ngadto sa mga tagbalay kansang hilabihang naguba ang ilang balay human sa bagyo. May pasalig ang gobernador nga mahatag ang coupon karong simanaha aron adunay magamit sa direktang pagpalit sa gikinahanglang construction materials. That is why I've been trying to get the GI sheets and the fiber boards at bulk prices so that they can buy more with the 5,000. With the prices that are now, the runaway. And I call on, I hope DTI Secretary Mon Lopez can do something about this. Gian Navarro, CCTN News. Dry run sa Cebu City Police Office alang sa mobile procession nunod sa kasaulugan sa Pista Senior nagmalampuson. Ang kasayuran ihatod ni Mereros sa Garino. Nagmalampuson ang gipahigayon sa Cebu City Police Office nga dry run alang sa mobile procession para sa pagsaulog sa Fiesta Senior ni adtong Sabado. Sigon ni Police Colonel Josefino Ligan, Director sa Cebu City Police Office, nga nitumong ang ilang plano para karong Enero 15 tungod kay nakabot nila ang 3 ka oras nga giplano nga mulungtad ang prosesyon. During sa motorcade run nato, we have a very good motorcade run. Time consumed is 3 hours and 15 minutes from the time we depart. Then sa katong ruta until niabot arrival 3 hours and 15 minutes. So ang original plan is during sa day we'll be departing at 6:30. Expected time of arrival is 11. So nakuha gid siya. Kay 3 hours and 30 minutes man ang gi-alat sa organizer. Hinoon matod ni Ligan nga aduna pay mga sakyanan nga nisunod sa ilang convoy nga dili angay mahitabo. Dugang niini nga 5 lang kasakyanan ang tugtan nga makasalmot sa motorcade. Diin si Senior Santo Niño ang ibutang sa ikatulong sakyanan. Gipahinumduman ni Ligan ang publiko nga dili musubay sa motorkada ug nakipag-istorya na sa ubang personnel aron masiguro nga walay makasud nga motorista.
Diri pag going to Abiliana, going to North Bacalso, medyo naputol ang convoy, wala dahil nakasunod. Amo po gibriefing ang ato ang mga drivers, specifically sa distance between vehicles nga para dili gyud masingitan. Kay kaganihan nasingitan mi didto sa may North Bacalso kay tungod layo na kayo ang second vehicle. So those are the things nga among nakita kaganihan. Ang dry run nagsugod sa Basilica Grounds ug nilibot sa nagkadayang simbahan sa Dakbayan sa Sugbo, Talisay, Mandawi, Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova. Ang dry run ihunong sa Catholic Church of Holy Cross ug St. Thomas de Villanueva sa Barangay Pardo, Cebu City, dayon sa St. Joseph the Worker Parish sa Talisay City, unya sa St. Joseph the Patriarch Parish sa Barangay Mabulos sa Dakbayan sa Sugbo. Nihunong usab kini sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi City, dayon ngadto sa Nuestra Señora de Regla National Shrine ug Our Mother of Perpetual Help sa Lapu-Lapu City ug San Roque Parish sa Cordova. Gikan sa Cordova, nitadla sa Cebu-Cordova Link Expressway kon CCLX balik na sa Basilica Grounds. Matud ni Ligan nga gitakda ug andam na ang ilang security plans. Ang prosesyon gikatakdang magsugod alas 6:30 sa gabi sa Enero 15. Mary Rose Agarino, CCTN News. Samtang sa laing balita, unang adlaw pagpatuman sa Comelec checkpoint sa Dakbayan sa Sugbo, gihulagway sa Cebu City Police Office nga hapsay ug malinawon. Gani way nadakpan nga nakalapas sa Comelec gun ban. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Dungan nga bilusad silang Comelec checkpoints ang kapulisan sa Central Visayas atol sa pagsugod sa election period dito Domingo, Enero 9, 2022 sa alas 12:01 sa kadlawon hangtod sa alas 6 sa buntag. Matud ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, nga hapsay ug malinawon ra ang ilahag gilusad nga checkpoints nga balay bisan usa nga nadakpan nga nakalapas sa gunman. Kini ni pasabot nga nasayod na ang publiko labot sa balaod nga hugot nga ginili ang pagdalag nga mga armas ning panahon sa eleksyon sanglit gikanselar man ang permit sa pagupot og armas sugod Enero 9 hangtod sa Hunyo 8, 2022. Hapsay ug malinawon ra nga atong implementation. So kani ato ang Comelec checkpoints in relation ni siya sa ato ang election period nga nagsugod og January 9, 2022 until June 8, no? So during this period all license and permit to carry are suspended. Gidugang ni Parilla nga ang tanang lagda sa husto nga pagpatuman sa checkpoint ilang gituman sama sa pagpahigay ini sa hayag nga lugar nga makita sa mga motorista ang karatula nga Comelec checkpoint. Gipahimangnuan usab ang mga pulis nga kinahanglan with courtesy ang pagpara sa mga motorista nga moy mando ni PNP Chief Police General Junardo Carlos. Yes, always magina natong gihimo, no? With utmost respect ang ato ang pamaagi sa pagkandak og checkpoints. So bisan pa og unsa nga klase nga checkpoints, bisan pa og dili checkpoints, as long as this is related sa police matters, so kinahanglan ang pulis nga matinahuron sa pagpatuman sa ilahang trabaho. Di pasabot si Parilla nga ano nga mga nakamotor lang ang ilang parahon aron susihon kung aduna ba sila dala nga mga armas tungod kay aga mga kriminal kasagaran motorsiklo ang gamiton. Wala kini magpasabot nga gidiscriminate nila aga mga nakamotorsiklo. Sigon ni Parilla, gawas kung aduna matud pa sila impormasyon nga gisakay auto o kaha sakinan ang mga armas diha na sila mo para sa tanang sakinan aron usab nga dili kini makamugdag kahuot sa dagat sa trapiko. So usually makita nato wala say mga four wheels nga mao gigamit sa mga criminals, no? So usually ang gigamit ang motorcycles. So that's why atong gi-focus more on motorcycles considering nga mo magini siya gigamit, wala may mga four wheels nga mo gigamit sa mga shooting incidents. Awag lang sa kapulisan sa publiko nga mutuman lang sa mando sa mga pulis nga nag-checkpoints aron dili makasugat og problema tungod kay igo lang nga mutuman sa balaod ang mga otoridad. Kung adunay masakpan nga magdalag armas, mag-atubang kinig patong-patong nga kaso ngadto sa korte. Arnold Bustamante, CCTN News. Giangkon sa Commission on Election sa probinsya sa Sugbo ang kawadon sa kuryente sa pipila ka mga dapit aron mapatuman ang checkpoint dunod sa gipatumang gun ban. Apan alang kanila dili kini mamahimong babag sa pagpaglungtad sa kapsay ug kalinaw dinhi sa Sugbo ning panahon sa eleksyon. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gipahibalo sa Commission on Elections nga nahanay na ang pagpahimutang sa ilang mga checkpoint area sa probinsya sa Sugbo. Kinibisan pa man sa hagit kag giatubang sa Sugbo sama na lang sa hinay-hinay nga pagbangon human sa bagyong Odette.
Gibutyag ni Attorney Leonel Marco Castillano, ang Provincial Election Supervisor, nga ang kakuwang sa kuryente sa pipila ka mga lugar sa probinsya mao ang hagit nga giatubang sa pagmaintenar sa kahapsay ug kalinaw. Mato dinhi nga adunay mga rekisitos nga gikinahanglan aron mapahimutang og tarong ang mga checkpoint sa kapulisan nunod sa pagpatuman sa gun ban. Usa sa requirements na pwede ta makapahigayon sa COMELEC checkpoint, it must be a well-lighted place. Ang kapulisan sa dihang mga eryaha, kung gusto mo pahigayon og checkpoint nga sa wala dili sa mga kuan, ilang sila mo gamit ang COMELEC checkpoint, kanang police checkpoint lang ilang gamiton. Apan bisan panini, mipasalig mismo ang Cebu Provincial Police Office ngadto sa COMELEC nga mamentenar ang kahapsay sa lugar. Maong dako ang pagsalig ni Castillano ngadto sa kapulisan nga mamahimong malinawon ang election period sa Sugbo ug magpabiling non-partisan. Daan ang nagsabot ang COMELEC, PNP ug AFP alang sa pagpatuman sa gun ban. Apan abli usab ang ilang buhatan alang sa mga high-risk individuals nga gusto magpa-exempt sa gun ban. Butang nga gipainomduman sa COMELEC ang mga pulis nga magpabiling matinahuron sulod sa checkpoint area. I believe in him and pulis sa Cebu noon man sa ayaw pagpatuman sa mga checkpoint. I-remind lang nato sila o sa ang buhaton. Ian Navarro, CCTN News. Di mo menos 150 ka pamilya ang nawad-an og Pinoy-anan sa nahitabong sunog sa Sitio Utnay sa Barangay Tingob ug Pagsabungan sa Dakbayan sa Mandawi niadto ning Sabado sa gabii. Sa report sa Mandawi City Public Information Office, temporaryong nanimuyo ang mga nasunugan dinha sa tunghaan sa barangay. Base sa datos, ang sunog nagsugod alas 7:44 niadtong Sabado sa gabii ug napaong alas 10:22. Padayon pa ang investigasyon sa kabomberuhan sa hinungdan sa sunog nga nilamoy sa kapin 150 ka panimay. Sa spot report sa Mandawi City Fire, kadaghanan sa naapektuhang panimay ginama sa light materials. Ang sunog nagbilin og 1,050,000 ka pesos nga danyos. Subay sa bawang balita, syudad sa Mandawi muhatag og financial assistance sa mga nasunugan sa Sitio Utnay, Barangay Tingob o sa Barangay Pagsabungan, syudad sa Mandawi niadtong Sabado sa gabi. Nanghatag na sab karong adlaw ang dakbayan o mga relief goods sa mga biktima. Ang kasayuran ihatod ni Mereros Sagarino. Sigo ni Attorney John Edo Ibanez, Executive Secretary ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez, nga muhatag ang dakbayan og financial assistance sa mga nasunugan sa Sitio Utnay, Barangay Tingob o Barangay Pagsabungan sa syudad ni adtong Sabado sa gabi. 10,000 pesos ang madawat sa mga nasunugan nga nagtag-iya og panimay samtang 5,000 sa mga renters o sharers. Hinuon kinahanglan pa ang mupasar ang konseho og resolusyon kabahin niini. Sa talaan sa City Social Welfare and Services kon CSWS, ana sa 150 ka pamilya ang naapektuhan sa sunog. Sa pagkakaroon, padayon ang verification sa CSWS sa mga nasunugan. Gihatagan na usab sa dakbayan ang mga biktima og starter kits. Ang starter kits adunay balde, kaldero, plato, baso, banig, moskitero ug anaapay bugas ug dilata. Mary Rosa Garino, CCTN News. Musunod, kawani sa Mandawi City Hall positibo sa gihimong drug test. Kana og uban pang mga balita sa pagbalik sa Saire 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. Philippine Airlines, the country's flag carrier.
The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kog lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Banay ni Juan TV Show. Usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgotan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay. Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis, matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa,
Wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito ay isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Balik sa ato mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Talisay aduna nay gisubay nga 4 ka mga personalidad nga posibleng mo'y responsable sa ginangatan sa 10 anyos nga batang babay nga patay nang napalgan dito sa sitio Napo, Barangay Tapol sa maong syudad human nga na missing ni adtong Biyernes. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. 4 ka personalidad ang gisundan karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay nga posibleng mao'y responsable sa kamatayon sa 10 anyos nga batang babay nga si Kiara May Nama-Nama. Una niini ang 10 anyos nga batang babay na palgan dito sa sitio Napo, Barangay Tapol sa Asoy nga syudad. Di nakita ng patayng lawas niini Domingo sa buntag. Si Police Lieutenant Colonel Randy Caballes, Hepe sa Talisay City Police Station Asoy, nga inero size nitaho ang pamilya sa biktima ngadto nila. Human nga wala na kini makit-e. Matod pa nananghid ang batang babay sa iyang inahan nga maligo sa sapa kuyog ang iyang maguwang lalaki ug igagaw. Apan nabalik na lang ang igsuon nga lalaki ug ang igagaw niini apan ang biktima wala pa magpakita. Gipangita kini nila apan pakya sila hantod nga nidangop sila sa kapulisan. Subay niini si Lieutenant Colonel Caballes Miasoy nga duna sa testigos nga gikuptan karon nga naatong adlaw dihang nawagtang ang biktima ug ang pamahayag karon sa mga testigos ang gibasihan sa 4 ka personalidad nga ilang gisubay nga posibleng may kalabutan sa gidangatan sa bata. Manhunt operation, hot pursuit operation, if ever. I'm calling all Talisaynos and all other neighboring cities, municipalities, if na sila information na makahatag para ma-arrest, mailhan, ma-identify na ito mga suspects. Si Mayor naghatag na sad og cash reward amounting to 100,000 sa informant kung isa tayo makahatag information. So nasa tayo number nga gihatag, if naa sila, just call or text the number, then kami na ang mo sa station among ihatag niya ang number. Sir, how about sa mga suspect? Ito na lang sa lahat ng warning sa lahat sa panawagan ng mga surrender lang. Hindi lang ginawa ko ng mga mas mayog mo surrender sila. Mas mayog mo surrender para safe sila. Si Talisay City Mayor Gerald Anthony Samsam Gulyas nibisita sa haya sa Batanon sa St. Francis ug nipasalig nga wala nay bayaran ang pamilya sa biktima hantod sa pagpahiluna sa patayng lawas niini. Muhatag sab si Mayor Gulyas og 100,000 pesos nga reward money sa tawo nga makatabang sa pagtudlo o pag-ila ingon man posibleng pagdakop sa mga responsable sa krimen. Actually sa New Year's call nila, my first instructions to them is to find the perpetrators because we don't have room in Talisay for those kind of people and they have to be behind bars. One thing, I think the police is going there again to check the crime scene and to do certain processes under investigation. So we will leave that up to the police. But at the end of the day, pareha mi goal tanan nadakpon siya. Kung musurrender sila, mudawat gid mi. Pero kay siya hantingon gid namo. Ang inahan sa bata nga si Cyrila Nama-Nama hustisya ang gisinggit sa kamatayon sa iyahang kinamanghuran nga anak ug kini miingon nga dili niya mapasaylo ang mihimo sa ingon ngadto sa biktima. Matagaan og hustisya, ma'am. Madakpan unta sila, manubag sila sa gibot sa akong anak. Dili niyo mapasaylo gid mo. Sa pagkakaroon, ma'am. Nagdili pa. Decime Padilla, CCTV News.
Laing mga kawani sa Mandawi City Hall nagpositibo sa illegal nga drogas sa napahigayong drug test niadtong Martes. Niabot sa 10 ka personnel ang nagpositibo nga gikan sa Department of General Services ug Mandawi City Environment and Natural Resources. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Napo ka mga trabahante sa Mandawi City Hall ang nagpositibo sa illegal nga drogas sa gipahigayong surprise drug test ni adtong Martes. Sigon ni Konsehal ni Risa Son Ruiz, focal person sa City Anti-Drug Abuse Council, nga ang 8 ka personnel nagikan sa Department of General and Services samtang ang laing duha sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office. Matud ni Ruiz nga nipaubos na sa confirmatory test ang 8 ka personnel samtang ang duha ang wala ni adto para sa confirmation. Ang among nahibaw-an just this morning nga doon na pag yun na positive at sa nangadto. Out of 10 unta nga mo adto, only 8 ni adto sa confirmatory. So doon ay duha, we have to explain nga nawa sila mo adto for confirmation. But sa 8 diha pag yun na positive, wa pa mo hatag ang kining private nga company nga naghimo sa confirmatory test og pila, pero ningon sila nga naa, so we are just waiting for the certificate from them nga ang mga ngan og pila ka buok, pero naagyud ko na positive. Kung mapamatud-an nga positibo sa illegal nga drogas, moagi sila og due process og mopaubos og rehabilitation. Matud ni Ruiz nga posible gayud nga mataktak sa trabaho ang magpositibo sa confirmatory test. Gikasag moyo usab niini nga kanunay na lang nga adunay magpositibo nga empleyado sa ilang mga gipahigayong drug test isip lakip sa drug-free workplace policy sa Dakbayan. Matud niini nga higpit gayud ang ilang kampanya batok sa ginadiling drogas. It is very frustrating kay sige tag-auhag sa mga kabarangayan nga dili ta mo gamit unya dinhira sa atong tugkaran naa pagyud ay gihapon. Mura bag ang mga tao labi na nga mga empleyado sa gobyerno, they are not taking this seriously. Mao nga we will have more random drug testings. O kana man nga magamping sila kay maatlan niya sila nga anang adlaw dunay testing padakpan gid sila kung magamit pa sila. Mao kini ang unang drug test nga gipahigayon sa Dakbayan karong tuiga. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Bago na ang hepe sa Cebu City Police Office human hulipi sa katungdanan si Police Colonel Josefino Ligan sugod karong adlaw. Ang muhulip kaniya isip Acting City Director mao si Police Colonel Ernesto Salvador Tejada Tagle nga sakop sa Philippine National Police Academy Class of 1993 diin kanhi na destino sa Police Community Affairs and Development Group dito sa Campo Crame. Si Ligan na namilit na pinaagi sa iyang Facebook page diin sud sa usa ka tuig og siyam ka buwan niya nga City Director. Daghang mga pagsuway nga iyang nasugatan kini sa dihang giila ang Dakbayan sa Sugbo nga epicenter sa COVID-19 sa tibuok nasod. Apan sa dihang hugot niini nga gipatuman ang mga lagda sa Emergency Operations Center ug ang contact tracing nahimong ehemplo ang Dakbayan sa Sugbo sa pagkunhod sa kaso sa COVID-19. Sila ang gipasunod sa Campo Crame sa pamaagi giunsa nga niubos pag-ayo ang kaso sa COVID-19 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Unsay imong gikinahanglan karong adlaw? Dako man o gamay ang imong gikinahanglan isulti ka na sa Ginoo. Tingali, nagkinahanglan kag healing touch sa imong sakit sa ulo o grabing sakit nga imong gibati sa lawas. Tingali, nagkinahanglan kag pocket money alang sa imong pagbakasyon o doon na kay dakong obligasyon nga gikinahanglan bayaran. Ang Ginoo mohatag sa imong pagkinahanglan gamay man o dako tungod kay siya mo'y tinubdan sa tanang mayong gasa. Wala yung makasamot ka nato sa sitwasyon nga atong giatubang gawas kaniya. Siya lamang ang matang sa higala nga dili gayud mo talikod ka nato. Busa kung mangayo kita kaniyang dili kini niya ihikaw ka nato. Unsa pa'y gipabot?
hangad ngadto sa langit. Ug iisa ang imong mga kamot ngadto sa langit nga mahal. Mao kay igsoon kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Saire 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andikoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Saire 47. Usa ka pagtuo